Gablihin yung Bibles. Psalm 40 verse 1 and 2. So akong basahan na niya, pamina, sundan na ninyo. Ningon siya, I waited patiently for the Lord. He turned to me and heard my cry. He lifted me out of the slimy pit, out of the mud and mire. He set my feet on the rock and gave me a firm place to stand. Mayang giingon niya sa kuwan. Sa Bisaya, ningon siya, naghulat ako nga magpailubon gayon sa Dios ug siya mikiling kanako ug nagpatalinghog sa akong pagtuaw. Siya nagkuha usab kanako gikan sa usa ka makalilisang nga gahom gikan sa lapukon nga yanang ug gipahimutang niya akong mga tiil sa ibabaw sa bato ug gitanos niya ang akong mga lakang. Kuyaw sa iyo, laglubog sa iyo, no? So nag-choose ko ani kay it's about topic about waiting ba, diba? So murag dugay-dugay na mangitang gahuwat sa pagabuhatong milagro sa Ginoo sa tong kinabuhi. Mao nga nangita og verses nga pwedeng mahisgutan tong gabihon na sa atong devotion. So nang come up na ko mao ni siya nga usa sa verse akong nabasa. So ningon siya, nagahuwat gyud siya patiently for the Lord. Naghuwat siya. I waited patiently. So si David ga pray man siya, di ba? Si David may writer aning Psalm. Si King David ba. So niya na siya. Gahuwat gyud siya sa Ginoo patiently na pailubon. So meaning kung pailog gyud gahuwat sa Ginoo, unsa may makita ni Wana? Mapailubon gyud describe mo pailubon. Unsa may makita ni Wana menas? So meaning daghan na siya, daghan ng pwedeng mga opportunity nga iyang gibuhat pero gahuwat gyud sa Ginoo muli liho ka lang niya. No? Nagpailob ba siya? Discouraging na kayo or gibati na siya kahadlok, gibati na siya uneasiness, murag nakuyawan na siya, pero niya naman siya, I waited patiently for the Lord. Kung hadlok mo kay kamon ng time nga Ginoo siya Christian. So mo ni niya na siya nga iyaging pasensyahan na gid maayo bisan kuyawan na siya, buhat na siya og mga butang nga dili siguro kabubuton sa Ginoo, di ba? Ibaw man taning David nga. Di man siya perfect nga pagka-king, di ba? Nga siya mga lapses. So, watakibaw sa nasang mind nga sulti siya ni, pero ningon siya, I waited patiently for the Lord. Nya, He turned to me and heard my cry. Ningon siya, ug mikiling lago mas mikiling ug mikiling kanako sa mikiling Mikiling doon ni. Ha? Naman mikiling sa Mindanao. Mikiling? Oh, Taga Mindanao siguro ka. Mikiling dool pa ingon. Sabot tanutan na ko niya lang sabot ng mikiling. Mikiling pa dool mo na siya. Paingon nimo ba? Ug nagpatalinghog sa akong pagtuaw. Ana siya. So kanang paghilak, pagtuaw dai Bisaya na, no? Aside sa paghilak sa. Okay. Uning naman siya. Yan naman siya nga. To me and heard my cry. Diba? So sa diyang nag-ampo, grabe siguro inampo ni David ani kay hilak ko siya, di ba? Yeah. Wala. Dungog na siya. We don't know say kuan ani niya dapita. Basta di lang ta mag-assume. Di nila nga passage sa tunawan. Basta ano yung sitwasyon na murag bili siya good ani yang ibati. Okay. Yan ang gusto, I waited patiently for the Lord. Di ba? Yan siya. He turned to me and heard my cry. Gidungog ko ng iyang mga pagbako, paghilak mo. So, yan na. Ang iyang i-describe nga. Ang paghuwat namin yun, description. Kung makahuwat ba ka o pila ka minuto, nakasuyan mo huwat og dugay na. Pila ka oras ang imong, example, naghuwat ka kauban, sabot mo kita. Pila ka oras ang imong makaingon ka nga, nakahuwat ka imong kauban. Na makain ka mo, give up na ka. Pila ka oras? 2 hours. 2 hours niya, give up na din ka. Ikaw doon, nakasuyan ka huwat no? Ikaw, kay murag sa putol man ka, di ka paabot og huwat og dugay, di ba? Tana uli na to yun sa maka magdugay ba diya usabay ana sama lang ko yung mga to jogging or sumikado mga puragi ka no. Ikaw mi kay nagasuway nagaghuwat. Kasi gagawin kay. Wala. Wala ka maghuwat katong adi na tamis ko. Kan buhat ni Kuya James ko mo sa eskwela. Oh. Ay mo buhat ni Ate Dres ni Ate. Mas kung wala na magdagdagan doon po, no? na sila.
magduwa man sila Mel. Pero nang This huwat na ba nga mabalaka, huwat. murag mabalaka or lagi kay gihuwat nga something. Ikaw kay nakasuway nagkahuwat na wala man. Huwag kang kuwat, huwag kang kuwat na ko. Sumod. Oh. Eskwelahan. Daghan ngay ka nagkuwat na kanito ko dito sa eskwelahan. Kanang Magbuhat siya. magduwa ang ako sa sulat. Baliwala naman eh. Pero ikaw Mel, pila ka kuan ka makahuwat Mel? Sa ka kadugay maghuwat. Ikaw. Magbuhat ko pero magduwa ko. Kawat mo ko mga siguro mga one. Kawat ko dugay basta na ako utik-utik mo. Pero wa Pero kung as in, motionless, gano'n na ako diya nga, na lang. Lagi ko sa kauras na. ako kay taas mo kong pasensya. Ako taas ko pasensya sa maghuwat. Kaysa una mama ni mo pila ko maghuwat ana niya. 4 hours, 6 hours na. Ya mutong nga mungisi lang dagway. Nya di lang kay kausar buhaton kadaghan. So mao na hanggang David ako lang ipangutan na kay si David rin anam siya. I wait patiently for the Lord. Iya gihuwat ang Ginoo ba na mulihok. Kay nadungog man si Ginoo yang mga hilak no ug bakho. So inana di ang pamaagi ko maghuwat ha. Dili tayo maghuwat nagkadiyot kana bitamin ka. Lord, may ta ni pitsaha gi Lord. Igusipit ali sa ana bitaw? Ikay mo sit sa Ginoo deadline ba? Ako although naagi sa kunauna na kay ang ako kung pagka sa classes pagkatao kay pirmi yung na deadline bitaw. Kami kung aning pitsaha na mahuman na ni or aning ako na ani mao na the more maka-frustrate na ko. Mao ni ukay ko ani about waiting paghuwat kay unsay atong makuha nga mga istorya sa Bible nga atong magamit kay dugay-dugay 6 months na akong hinuwat makabalik sa trabaho niya until now actually 3 months ang akong paghuwat kay ano March, April, May, June ako man ang gi-estimate that pag sakit ni mama nimo so the remaining months murag tan-aw na ko murag unnecessary na siya pero I don't know kung sa plan sa Ginoo nga di-extend pa giniya. So the more siguro nga may intimate ang atong pagtawag niya or intense atong pagampo kay siyempre umti lang kasandigan siya maningon siya ay atong makuhaan ang kinaiya ni David nga gi-wait ni patiently the Lord niya. He lifted me out of the slimy or slimy pit. Kasi pasabot na Slide duty eh. is L-I-M-I may pasabot. Sano siya? SLIMI. Oh. Slimy pit. Ingon siya, he lifted me out of the slimy pit. Madong na si Madong. Wala, may Bisaya siguro yan. What's up, Madong? Ah. So, na ang Bisaya niya, Milars, kay Puribol na ko. Palisan ko. siya'y nagkuha ka na ko sa makailisang nga gahong. Kailan mo gahong? Bukaw. Makilili. Dili. Pit lang kaya wala Pit. Oh. Mansam na Milars. Kasi Makilisang nga gahong may isa. Kanang pit kanang wala ko bang ausad. Kung imo kong i-term siya, ang Bisaya, ibutang mo niya gahong. So, makayin ko nga, kung gahong gina siya, mao na gigamit sa una sa gubat ka na bitang sakod na imong tiil, aga ng hug imong tiil, mapiit, ana. Nga mahug ka dito, kanang gahong bang mahug ka do sa lungag, kabantay mo nang magdinaganay ka gubat-gubat, mahug sila nga to. Mao na siya, sa makalisang nga gahong. Yan na siya, may ingon niya. Ingon pa gid siya, gikan sa kalapukon nga yanang. Kuya, mo istorya niya eh. May kaglapok yanang mo na lapok eh. No? Kadung lang mo na, lapok, kailan mo lapok yanang, wa. Mo na sa na ang lapok kanang pag agin mo didahis kanang maguna lapok kay. Yan akong papa sa una lulo niyo. Tangtangi ran yanang ang guna. Ubot subay lapok na mo namilit sa guna. Yanang yung tawag na. Kaya ang lapok katong ing mutumban. So mupilit na siya mugahi, yanang may tawag na. Murag mao akong understanding bagay papa sa namo ano. Dong tangtangi ra nagyanang ang guna. O tangtangi nagyanang ang kamuti. O ano sa? Yan lang kanang namilit nga lapok. Kuya wag yang Amo ang yan lang naman is kanang tubig nga na ay yuta nga na tubig. Ano yan lang. pareha gyapon lapok gyapon. Oh, Lapok lang gid tubig ano sa lapok nga gahi. Ana siya mo nagingon niya.
Nya gipa himutang ko no ang iyang mga tiil sa ibabaw sa bato, murag lawom na kay ning istorya ba. Murag iyang na feel nga ni nga murag nahulog siya or nakasa siya ni or nasa sa punto nga murag dark na kay iyang pananaw o magulaan na kay siya or nana siya sa point siguro nga mo surrender kay inani man iyang gisulti nya kuan ko no he sit man he set my feet on the rock and give me a firm place to stand. So gibutang gyud siya sa Ginoo dito murag gihulbot siya naka gibitod siya sa Ginoo. So murag ang iyang feeling ato may lubong kay siya murag kita bilaw sa sitwasyon kita murag tag moingon ta nga panahon na nga murag grabe na ta kalubong sa sitwasyon nga ano nakadako ang atong bayaran ng mga bills ang uban wala atong mabayari atong mga datahan nagkadako nya at the same time nga nagkadako ang atong bayranan nagkanaog nga atong savings so kaingon yung kang purti kini mong lubungan na plus wa kay trabaho daghang kay plus ba nakasakit ka nagsakit-sakit or sa panang uban so makaingon ta grabe na kay taka murag hinahinay kita unlod ba kay hinahinay kita unlod kana mangingon ta ani murag karilitaan ni kay murag ta hinahinay unlod sa lungag nanay humo kalapo hinahinay na tag hinana bitaw nga well maglihok na tag kamantam ng quicksand di ba di man kalihok ang tao ana murag hinana nga sitwasyon ta ba nga hinahinay na tag kuan kanang kalubong hinahinay na hinana ang atong ipaabot nga ang Ginoo mo extend sa iyang hand nga motabang atong ano we pray with just like David iyang dunggo ng atong prayers di ba si David ang Ginoo mo ni gisuot ni David kay testimony biya sa iyang life ang iyang mga prayers di ba iyang gisulti dito mao na siya nga naghuwat ta gyud sa Ginoo he patiently wait for the Lord yan nya nato example ani ba nay ilagga nila gibuhian nila sa dakong kuan planggana ay tubig ang ilagga ni last og how many to pila gito ka oras yang siga kapakapaw ang ilagga pag-abtan og mga nakalimot ko pila gi time butang ta lang 30 minutes ang ilagga wan lagi siya murag paingon naglumos ba diha giluwas sa tao luwas so ang ilagga natanom siya noon na anang kuan na di ay naimuluwas niya so gibalik og lunod eksperimento ano gilolo balik ang ilagga di ba primero 30 minutes or uban nakalimot ko pila ginang stanking ang ilagga hantos buntag gilangoy mi ang ilagga di ba ang ilagga naglangoy more than pa ato nga time katong primero ibutan ta 30 minutes nalumos na siya pag ikaduha niabot og mga pila 1 hour 2 hours una siya nalumos kay ngano he patiently wait sa somebody nga makuha niya just like nga gihimo atong primero niya pagkaluno dito kaya naglaom siya ba sa iyang self nga naapagid di sa mo surrender keep on paddling siya sa iyang pagkapakapa dito kaya primero wa man sa kibaw pagkaluno niya dito wa na totally patay na gyud nya suddenly na initakuhan niya sinulian ang ilagga pag after a while gilunog balik paglunod ang ilagga ni stand sa pila ka hours una siya naglangoy una siya ni quit nag-wait siya patiently sa someone or somebody nga makuha niya dito. Inaana sa sitwasyon kay atom sa ma-feel good ang Ginoo nga inaana sa siya usay sa atong life ba. Di ba? Di man kita ka control kung siya buhat ang Ginoo siya. Siya may magbuot. So naa sa ito yung mga sitwasyon nga nabutang tayo nanda nga nakaibaw ang ato nandan gabi na sa ako ang Ginoo on time siya pirmi. Pag-undan ako trabaho, provide siya lain na yun, di ba? Pag-undan ako pikas, provide din siya. Pag-undan pikas, ano bitaw? Puro na ay kuanak ba? Puro na ang Ginoo nagpatubang karon ng panahon na nga murag nagpakahilom na. Primero, bago mimin yung mama nimo 6 months. October 16, graduate ko college. Nakatrabaho ko April 7. So, unsam na? November, December, January, February, March, April. Mag 6 months, wala ka bot 6 months nakatrabaho ko. Pag quit na ako sa trabaho, pag in ako 15, pag 7 ay nanawag. Wala pa mo in. Pero na-extend, gi-extend sa Ginoo, di ba? Kay August man itong modyo. Yan, i-extend ng 1 month. So, dito, nisod ang Ginoo ito labita.
Pag undang na ko dito sa gawas, kaya nasakit ko. November, December, January, February. 4 months. Trabaho na dayon. Pag quit na ko, 3 days, sasudin ko dito sa Disney Cruise. Karon ang longest time. Siguro, kung wala lang po na ako, siguro nasa kong mind, my loves, nagtuo manggug kong ang i-lift na after 15 ang kuan ang state of calamity. Anak, what's next? 6 months ang naagingon ng state of calamity. Basig, may siya, okay, well, let's back to normal. May akong assumption ba? Let's back to normal. O ako kay ba nga, pwede din i-extend. So, let's back to normal. May akong nasa akong mind ba? So, kahayro no naman ka ito sila nako. Katong naa dito. Ninialam ko nga. Kung mahigay mo kawalik, mular daw mo ito. Pinianan ko siya. Okay itong asawa niya. Banan niya. Actually, pwede ka talaga sa amin. Niyana siya nako. So, mura kong doubtful kung siya kung ano kay at least karong panahon na na-realize na ako kung makakita kay kong lain mo trabaho na lang yun ko mubalik ko dito formal na lang, diba? Di ko magdugay. So first thing first akong buhaton ikabot ako dito mamuntos ko dito ko submit ikaw ba uli na ko or may extend sa 2 days una pa ko mo yan, diba? Kaysa magkuhan at least nabuo akong mind kinsa to'y mapunit ako ron na muhatag og same or mas labaw pa unsang ginuoy na sayod adto ta wala at least nabuo akong desisyon while waiting patiently for the Lord nga mo intervene sa sitwasyon. Although stressful kayo kay magunahon na ka na-applyan naman ako halos sa may hiring nyawa mas naman nawag ang ubay. Dili man ako linya ang call center. Sige na ako linya sila. Kaya kung Tarong bati mo. ano na ako ang call center, I don't know. Ang ginorgi bahala malas. Pero, nakapangutan, nagila kung saan yung trabaho dito. Wa ko mong tan. Kaya Pero- engineering man na ilang field. Di call center gina sa kana man sa kuta. Imposible man og may na way kuta. Kung engineering ka wa kay kuta oy, naar ka dito, mo kuta kag nay gubong computer ra or sa. Engineering mo na siya. Okay. Computer engineering na siya, tagi ba web developer na siya unsa na iyang gibuhat. Di ba? Computer na ako mechanical niya ba. Pero ang ginuori akong buhaton mi loves, it's an everyday naglaom ko nga mo surprise o muhatag siya og konsuelo sa akong gibati. Mao gyud akong gipangayo. Na di ta maluya, tagaan-ta niya hope kay mao na lang itong hiwat aning sitwasyon na while we are patiently waiting sa iyang plano o gusto niya buhaton sa kinabuhi.